usag babay sa Talaingod, Davao del Norte tungod sa pagkalabigit sa ginadili nga droga. Nahibaluan sa XFM News Team ganunay usa ka operasyon batok sa illegal nga droga ang gipahigayon sa mga personahe sa Talaingod Municipal Police Station ubos sa pagdumala ni Police Major G. Larua, Acting Chief of Police, kauban ang mga personahe sa Davao Norte Provincial Drug Enforcement Unit o koordinasyon usab sa Philippine Drug Enforcement Agency Davao del Norte nga may resulta sa malampusong pagkasikop sa usa ka alias Lorna. Nadakpan nga suspect human nga napalitan matud pa sa gisuspitsuhang Shabu sa nagpakaron ingnon nga puser buyer nga membro sa operatiba partikular sa Purok 6A, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Tanggong nakaron sa prisuhan ang suspitsado ug nagatubang kini og kaso sa paglapas sa balaod sa RA 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At tropa sa panahon sa kalisod, bawal ang magkasakit. Para madepensahan ang imong kalawasan, kanunaya ang pag-inom og Santon Vitamin C para immune system lagsik permi. Alang sa Negosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Obaki Algabri, XFM News.